Di na mayhap ang mga istorya sa mga milagro pangaliya nga nahatagan og katumanan sa balaang batang Senyor Santo Niño. Mismo ang rektor sa Basilica o caretaker sa iyang imahen may personal nga istorya kabahin siyang milagro nga nahimo niyang inspirasyon aron mosuod sa pagkapari. Anang report ni Nico Serino. Matag adlaw, mag-abot-abot ang bulog sa mga deboto sa Basilica. Matag usa kanila, bit-bit ang lain-laing istorya, pag-ampo, pangindahay ug pangaliya ngadto sa balaang bata. Alang sab sa uban, pasalamat sab kini sa mga grasya nga nadawat ug milagro nga nahatagan ug katumanan. Mismo ang rektor sa Basilica may testimonya sab kang Senyor Santo Niño. Lumad nga taga Camotes ang pamilya nila ni Father Pacifico Nohara Jr. Matag-an hinila sa dakbayan, muhapit yun sila sa simbahan. Before, ako ang nanay kong tatay mo arimig syudad, muhapit yun mi diri sa Basilica. Pero mukuyog na ko nila from the island of Camotes. Asoy sa pari, tuig 1990, nakasugat og grabing aksidente ang iyang igsuon nga lalaki didto sa lungsod sa Liloan. Sud sa pribadong ospital sa Cebu City, hugot siya nga nag-ampo didto sa kapilya at ubangan sa imahen sa senyor. Maingon gyud ang doktor namo nga dili pa sila ka hatag og assurance. So dugay no. More than a month nga naghigda lang ako ang maguwang nga wala i-response sa iyang lawas. Unconscious. Then milagro ang nahitabo gumikan kay kanang naayo man siya, no? Nimotay akong kuan dito gyud sa chapel. Ang milagro nga nadawat sa iyang pamilya ang nakapadasig kang Nohara nga musud sa pagkapari. Pagkaayo sa iyang maguwang, mibalik siya sa senyor. Nibalik ko niya. Maayo na akong igsuon ko nga, I will serve you. Og sukad niya ato, wa ko kahibaw nga nahimo ko nga diri pagyud sa MSC magyud ako mosulod, no? Missionary of Sacred Heart. Pero diri ko gidala sa Basilica. O niya karon wa ko kahibaw nga iyang gihatag din ako nga ako mahimong caretaker niya. Karong tuiga, usa sa kabag-uhan sa hospital visit sa imahin sa senyor ang pagbisita sa pribadong ospital kun diin na-admit ang iyang maguwang. Mapasalamaton si Nohara nga karon nga caretaker na siya sa imahin, makabalik sab siya sa dapit, pagpasalamat sa balaang bata nga mituman sa iyang pag-ampo. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.